Ang bana maoy haligi sa pamilya. Kung ang balay nga walay haligi, unsay mahitabo? Magharag. Kabalo ba mo ana, mga ginikanan? Ang bana maoy haligi sa pamilya. Akong pangutana, kinsa may tigpatindog sa haligi, Kimberly? Ha? Muna diha, imong bana mo'y haligi. Ikaw asawa, ikaw may tigpatindog sa haligi. Lain sila guna-huna oh. Ayaw ba yan yung santa guna kung sa inyong huna kay guna-huna kung sa haligi man balay dili ba usang haligi ha. Kamo ni kasalaan na. Mao na diha nga manghinaot ako nga tagai gayud og maayong pamatasan ang imuhang bana. Aron ang haligi magharag kining tindog. Anak jud, ha? Muna diha, mga asawa o mga bana, nag-ingon sa samang paagi, kamong mga asawa kinahanglan magmasinugtanon kamo sa inyong bana aron katong bana nga wala motuo sa pulong sa Dios makapig ngadto kang Kristo pinaagi sa inyong maayong pamatasan.